Oo. Nasa grade 7. Hindi ko mag-enroll na. Nagsigang video ba? Oh, kano sa asa? Usok? Usok. Ano ba kayo grade 7? Oh, nag-grade 7, no? Oh, na. Nasa sa SL mo ha. Ay, wala. Pero grade 7 mo rin mo ha. Oo. Ah, sige. Kita kanta. Russia nga, ang Martes 27, nag-celebrate ka lang sa first year anniversary. Inaot ni Tagalog ba kami, daghan ka anong anniversary. There's also the Lord, Minister decrease the amount to receive from their bounty to Christ our Lord. Amen. And then the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kaon na pud mga bay, kaon na pud. Kaon ta kaon. Kaon, kaon. So, unexpected kay Nino. Gi-invite ko gabi pag ito nagkita, nagsapok ni Bay Isel. Oh, dayon mo po pagsabot na mo. And then, ang nahitabo, nahubog lagi ko mga bay kay luto ko puto cheese. Alas 2 na ko naguman. And then, mata pa ko, alas 5, sa kaso sa mga bandi, no? Taon pa, everything. Pag-abot sa 10 minutos para alas 7, nahubog jud ko mga bay, nakatugi ko. So, mga medyo na-late jud ko, pag-abot na ko dire. Ang kinabuhi sa inahan ng taon nga, first time pang naa sa kiliran sa mga bata. Sige. First time in the Philippines. Di mo kayo sila diri oy. Nakita ko pa kung mga higala jud. Sige. Inya. Natawa lang ato mga video sa ato ang page. Amo lang ikuan. Hindi kap-kap. Kamu na pala na mag-share. Salamat kayo. Busy na kayo sila mga bay na. Di panggutom na may mga bay. Sorry kayo. Na-late yun yung lola. So, oh my God. Nahupong sigilar. Hi to my sister, California, New Jersey, Florida. Hi, sister, miss you. Mga unta. Agoy. Nalilian dyan ako ang saging kardaba. Dera mga bay. Saging kardaba ha. Ipakita ninyo ba? Ato sang i-vlog sa itong mga pagkaon. Ah, sige, sige. Gigutom mo dyan mo. Sige, kuhasa mo, kuhasa. Kuhasa mo ba? Nasa lang ni mga bay. Gutom dyan kayo. Sige, Hala, magsingil kami. sige kaon. Og. Dera, susko. Daghan jud kay gimingawan ni ba? Kabaw ko daghan jud kay gimingawan ni. Dera, saging kardaba. Sige, kaon sa mo. Non sa Ano, mami? Pa! Sudugay na dahil mo ano no nga. Pasiksi 1 year na giday mo. Congratulations. Dapat daghan pa. Ha? Depende sa lakaw sa panahon. Sa panahon ba? Huwag ko pasayod na. Hindi naman kaya. Anak na kayo. Wala na choice. Oh. Hi, Marina! Hi! Mga unta, saging kadabar. Paibog sa aking saging. Mga bay, saging na diha. Ay, hindi na. Saging mo na mga bay. Gutom na kayo sila. Huwag pa kayo sila uniform ay orange. Sige, sige. Sige lang, okay ako. Okay ako. Humagsumpa pa siksi, piting hanap pagkaon. Siya lang si Tol. Siya lang si Tol. Pagkuman sa mga
Dahil puto nga humay mga bay. Dunay tapaka, atipa. Shell, dayon dunay saging, kardaba, the best. Og sus Ginoo, para ko dako kayong gusok. Yan ay atsara diri. Atsara ba kapayas atsara nino? Sige, mga unta ang kanira ni di ba? Sige. Saging, parisan og Atsara. Litson. Sa litson. Thank you kayo ninyong tanan. Nukaran ko di ba? Nukaran ako nila mga bay. Thank you kayo. Food is life. Bahalag magsayaw. Hala, siging sayaw. Sexy. Singot kayo. Kaong ginikuman. Ano ba? Dirita sa usap katapok, be. Kita na yung nabungit. Inungitan dia, oh. Pradaghan gutumon. Nami diri sa Ibo. Idin sa Mipsa sa May Pork, babaw sa Angel Hamburger. Tapos sa Cherokee. Balisan. Asian Store. Ibabaw sa Asian
First time na mag-alapan for certificate na mag-alapan. Salamat eh, good news na. Kami kaya mo to mga bata tikwan mo ni. Gara atas. Okay ra man ang pigar. Mga Nang. Nang. Oh, ate Anje, pala ko silupin. Silupin, among lupon. Bawaan mag-iba. Ayaw mag-iba. Kadakuro kami na live. Wala manong Ben. Ben alam lagi. Ito, hanggang di ka naman mapunta. Ha? Happy birthday kuya. Ha? Di ka mapunta. Sir, happy birthday sir. Ta, merkado o kumpra? Kumpra. Oh, nalagay ko yan. Happy birthday.